Libreng tambal, hospital ug mga laboratory alang sa mga kabus nga talisaynon ang usa sa mga plano sa first 50 days nining ikaduhang termino ni Talisay City Mayor Sam Gulyas. Ang report ni Femari Dumabo. Ding unang Lunes sa pakigtagbo ni Talisay City Mayor Sam Gulyas sa mga department head ning ikaduha niyang termino. Sentro sa mayor ang mga serbisyo nga matanyag sa City Social Welfare and Services. Usa sa ilang gitanaw ang mga butika nga kadangpan sa mga kabus diin makakuha sila og tambal panahon sa ilang panginahanglan. During our first term, libre man ang atong hospitalization sa sa Talisay District. Libre atong burial assistance, libre sa ato ang mga laboratories. But ako atang palapdan right now, gunahan ta ko na I've talked to the City Council to give me the authority to sign MOAs. I've talked to the SWD already na mag-MOA ta with pharmacies within the city, pharmacies near the district hospital, pharmacies near Vicente Soto. Samtang siyam ngadto sa 18 nga mga kurso ang itanyag sa TESDA alang sa livelihood program sa taga Talisay. Mupagawa sa sabog kamanduan ang mayor aron pagpatuman sa 100% nga face-to-face classes. Karon man god ko mag-graduation sila, mananghit pa sila diri sa city. I will give them the option to do face-to-face classes already. Sila lang mo implement but government will allow it. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.